Good morning mga sisi. So karon hangin kayo September 2 around 8:30 in the morning. So hangin jud kayo sa gawas pero tsada ang weather pero hangin nang kayo. Pero kailangan na gid namo ihatod si Emery sa bus station or bus stop kay around 8:05 na ang bus. So kailangan ako siya ihatod. Dili lang ako siya ihatod sa school karon kay daghan kay ko mga agenda karon nga buhaton. So makita gyud ninyo nung grabe ang kanang lihok-lihok sa mga dahon kay kusog lagi kuno kayong hangin naman daw strong advisory karon nga strong wind pero dili pa man sa dingon na nakakusog. So naalang ko sa sulod ani daghan kay akong gipang buhat-buhat karon nga adlaw mga household chores wala na akong gi-video. So si Emery padulong nami sa garage kay hatod na nako siya. Excited kay ni siya basta mag-eskwela pag nice ang weather. Pero kung tugnaw gani kayo magkusmod gid na yang naong kay murag dili siya ganahan mo bangon. So mo na ni ang view karon diri sa balay sa balay. So nagpainit ako sa sakyanan kay mo adto na dahil mi maghatod namin ni Emery. So nanami diri sa bus stop nanang bus ipasakay na namo ni si Emery. So usually siya lang gid na ang mag dala sa iyang bag pero ginanaog na ko na siya, ginatanaw lang na ako siya kay para nga makasakay gid siya nga safe. So ito na siya. Karon gikuha na lang po nako og balik og apil ang parcel nga niabot kay para nga maisa ra nako ni siya og sulod. Ibutang sana ako ni akong parcel dere kay mag-arrange siya ta dayon nakahuna-huna ko nga naaman dai may kamuti or kumura o kung saan kumura man siguro na sa lahat dere. Then dili kayo siya labo so ako na lang nagdesisyon kung ako na lang siyang himuong turon. Nara siya orange ang color. Medyo tamis man siya pero kailangan pagid siya og kanang gusto na ko nga murag mo crispy. So akong naidiyahan nga himuon na lang ako siyang turon. Para po nami snacks on niya hapon. Tugangan nang din ako ni siya og sugar kay para nga mulatik-latik po siya inig prito. Muna ni atong nahimo mga sis. So napay nabilin pero wala na mo ko'y wrapper. Kanira akong wrapper so okay na ni siya. Kami ra mo ko'y mga on. So ako na ning iprito sa ilim. So muna ni guys. So wala kay na ko siya gidaghanan og sugar kay mutaas akong blood sugar. Okay? So init pa kayo ato ning ilawan ng pagbabubunaw. Init pa kayo siya pero looks yummy. So samtang ipabugnaw nato ni guys mag-open sa atong parcel. So ipakilit sa natong turon kaya mag-open sa atong parcel. Kalimot naman ko kung sa'yo saludan murag. Okay. Palitan na po na ko si Marco jacket. Pagka na kayo sa jacket man pero pag ipalitan ako sa jacket sa timo. So nara. Uy. Okay siya. Baga nga jacket. Be, try na natog suot. Baga siya, please. So, siya tugnaw na ni. Try na ko. Yahag niya siya. So, busy ba sa suoy? Hindi. Pwede na din ako hulaman. Mura maggamay siguro na sa iya. Char. Okay ra. Warm siya. Then, naikuan. O kang niripot niya siya nga jacket. Diba itong na kasi mga kanang panglalong bitaw sa yung pero medyo siya gamay. Paano ito gi-order? 7 years old. Pero mura gagmay, no? Pero warm ang good niya siya. Okay. So, ako siyang gipalitan ani
pang ilalong sa iyang uniform. Black, kasagara black ako pa ilalong sa uniform. So, patan ako siya kupat. Hindi ko ganahan o ganap itong inta pa. Napakaganda. So, nagpayat ko, ani nga daghan nga, toothpick. So, nakapayat naman ko, ano, nakalimot ko. Then, sila niya siya. Oh, stocking, o kanang leggings, bitaw, pang ilalong gyapon ni siya sa iyang uniform. Payat na lang ko siya leggings. Mga leggings na siguro gyapon eh. Another leggings, so, daghan na siyang leggings. So, nag-iikot pa kanin niya. Ah, stretchable man ulit na. Oh, another leggings lang gihapon eh. Pero murag basta ko siyang mas warm ang leggings lang gihapon. Kaya namin plano nga laag. So, leggings. So, mura na siya. Murag kulangan. Muna ni siya ko ng order, guys. Ito na itong turon. Oh. Damihan ba? Ilisan sana ako niya kung kapit eh. Kaya murag igak naman. Okay, so i-try. Try na nato. Nara, oh. Ano? Mama. Masarap. Uy, init o, gasoso pa. Maklaro niya gasop. Napit siya. Lamig siya. Mula na itong video karon guys. Kaya kaon sa kuha niya. Wala magulat sa kumbahan na kapabot niya. Mag-lunch time siya. Muna to, continue na mong day. See you next time. Bye-bye! Okay.